In 3, 2, 1. 200 ka similya sa kahoy nga tibig ug ilang-ilang ang gipananom sa gatusan ka partisipante sa gipahigayong tree growing activity palibot sa Tugawi Lake, Barangay Dalirig, Pebrero 3 ning tuig. Gisiguro sa Municipal Environment and Natural Resources Office kun Mindro nga sakto ang pagtanom sa mga kahoy aron motubo. Tinguha nini nga maprotektahan ang mga tinubdan sa tubig sama sa Lake Tugawi isip kabahin sa kasaulogan sa World Wetlands Day. We are celebrating World Wetlands Day since 1971. 55 years na, no? Ang wetlands importante kay sa ato source siya sa tubig. Atong wetlands mao ay ga-recharge sa atong tubig sa ilalom, atong aquifer, no? Diri sa Manolo, sa previous year we went to Ugaong Lake, karon ni ata sa Tugawi Lake. Challenge kaayo nga ma-retain ang health niya, ang quality sa tubig pinaagi sa kaniadtong gibuhat karon pagpananom og kahoy. Lakip sa mga nagpakabanaog ni Salmon sa tree growing activity ang mga personahe gikan sa 52nd Engineer Brigade Philippine Army, PNP, BFP, BGMP, Sindro DENR, DPWH sa 3rd District Office, lakip na taga Busico, Manolo Fortis Water District, mga empleyado sa munisipyo ug pipila ka mga residente sa Barangay Dalirig.